Hello mga kabady, sudan tag kangkong kabady. Okay. Muna sudan sa panihapon, ginisa nga kangkong adobo. Ngaon ta kabady. Sabawan. Inita pa kayo, asu-asu. Okay. Sa di pa ta mo kaon magprisa ta. Salamat kay Lord sa grasya imong gihatag karong kahapon Lord. Hinaton ta mabusog ko Lord. Bilin ta nang pangayo ko kanimo. Amen. Inom sa tagtubig kay labing inita Yan. Okay, nihapon ka ba rin? Nihapon. Hinita, uy. Adobong kangkong. Dili ta kabuhilo na kay init kayo. Nita sa kuano kangkong. Adobo. Sabawan. Muna ko panihapon kabady. Salamat sa pagtanaw. Bye bye you.